Miabot sa 15 ka mga barangay sa Zamboanga City ang apektado sa pagbaha gumikan sa kusog nga pag-ulan kagahapon. Mga tulunghaan sa Zamboanga City lakip sab sa nabahaan. Ani ang among hiniusang report ni Chris Sadapitan. Matud sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office, anaa sa 15 ka mga barangay sa syudad ang apektado sa pagbaha sama sa barangay Tiktapul. Doon na say landslide sa Dulian Upper Pasunangka kung asa naapil sa pagkaguba ang dakong tubo sa Zamboanga City Water District. Sa initial nga tala sa City Social Welfare and Development Office, ang adunay natalang na makwit nga gilangkuban sa kapin 600 ka mga magbanay. Mira kami sir kung pwede alegra alalim mga lodo alalimpia. Ano siya sir, at least mga alas 7 sir, ya pwede kaming kanila man dali mga petate, manta, pati noodles. Apan, reklamo sa mga bakwit sa Armor Village sa San Jose Gusu ang hinay kuno nga paghatag og hinabang. Paltagad sir, kasi actually sir, mira to mga forma del mga bata. Siyempre, nisisita sila leche, number 1 kasi mo siya mira yung mga baby. Kabar senior citizen, nisisita tamin sir. Matod sa ZZDRRMO, padayon ang ilang pagkoordina sa CSWDO aron matagad dayon ang mga kinahanglanon sa mga bakwit. Baguhay lang gipailawom sa disinfection ug fumigation ng Zamboanga City High School main. Apan gibaha na sab pagbalik ang tunghaan Martes sa hapon. Sa 3 ka oras nga kusog nga pagbunok sa ulan kagahapon sa hapon sa Zamboanga City, labing naapektuhan gayod ang mga tunghaan sa syudad. Gani na nawagan na ang mga magtutudlo nga tabangan sila sa lokal nga kagamhanan. Sana tulungan kami ng city para iayos yung drainage para kahit papaano mabawasan naman yung ganitong sitwasyon. Sumala sa school administrator, mobalik sa modular classes ang mga anaa sa classrooms nga apektado sa baha. Samtang padayon ang face-to-face classes sa mga classroom nga wala na bahaan. Sa Tugbuan Elementary School, miabot na sa halos tuhod ang baha nga misulod sa mga classroom. Busa, suspendido ang classes samtang ang mga magtutudlo naka-work from home na. Sa Baliwasan Elementary School, gibaha sab ang tibuok school grounds. Unta kuno maayo na ang drainage system sa tulunghaan. Matod sa DepEd Zamboanga, anaa sa napulo ka tulunghaan ang apektado sa pagbaha. Schools or school heads are advised to shift to blended modular learning. So our capsules and modules are ready, and this has been planned already ahead of time due to calamities and other similar instances that may affect the schedule of classes. Kasi we would like to make clear, there is no suspension of classes. Learning is still ongoing, although naka-blended modular lang siya. Nagpahigayon na og diklaging aron mahubas ang tubig baha. Kung kita taman diklag, tamang kita parabutan para po di mga bata ng eskwela kayo. Ang kasi ang problema ngayon, kaya mas po ulan lang gani, paprot talagang baha. Tapi ko kita check yakin manera yung solusyon kami sa gani. Kauban si Alter Rosales sa kamera. Ako si Krisa Dapitan. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.